Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Nagatapok ang mga pamilya nga sud sa taas nga panahon. Hapit na lang di magkita og magkasulti. Bitaw sa? Magduo nga nagpangaon ng tibok pamilya. Magiusa na sa pag-ampo. Nice, di ba? Bitaw sa? Sakto kay kasis. Kami bitaw? See? O parehas na mo karon. Nanginumi sa nilaga nga loy ani mama. Why soft drinks? Mga healthy nga imnonon lang. Amen. Kahumot, salinat ang manok. Oo. Wow! Ayaw pagdool na ako. Oh. Social distancing man ka ha. Hindi ng distancing. Layo raman bitaw ko nimo. Okay. Sige. Diha ka lang ha. Diha ka lang, Ping. Wala gyud kabantay nga nag-ihaw kag manok ring. Ay, wa bang ko mag-ihaw og manok, Ping. Aw nilakaw day ka? Nipalit kag karning manok sa merkado? Di manggod. Di manggod ni nilat ang manok akong gitak-ang. Luy ara manggod nig tangad. Ha? Ay, Hoy, mao ni atong nuko. imnon, Ping. Mao ni atong imnon. Makatabang ni nga makalikay ta ang virus diha. Ang nala, sige. Pamayabas di ay unya, Ping, ha. Maayo ng mga untag bayabas kay vitamin C man na. Naman tayo limonsito. Ay, tanan nga makatabang sa pagpanalipod sa atong lawas, batok anang virus diha ug sa ubang mga sakit-sakit atong pahimuslan. Ay, bulahan ganita nga dinhis ato igo ratang manguha. Ang mga taga-syudad in town, kinahanglan gyong mopalit. Ultimo saging ko no, perte ng mahala. Maulagay ring. Mo nga magpasalamat yun ta nga taga-bukid ta kay daghan tag makaon nga sustansyado na libre pa. Ay, praise the Lord. Ping, nag-unsa ka. Daghan man ni atong prutas gring. Hatdan ako sa pader. Ay, naa sa tingalis, Pader, ana, Ping, oy. Imposible kaayo nga way nihatag niyag mga prutas. Bala na basta kay hatdan lang gud nako siya sa aning limonsito, ning saging, kapayas, bayabas, pipino o kining kamuti. Unya, mugawas na hinuon ka, nga dili man pagawson. Ay mubalik ra magkukudayon gud. Magsulob man sa kuning mask. O, ay, patay pa. Unsa man ang imong gimask, Ping? Ha? Imong bragring. Unsa? Oh, pader. Ni ako ron sa gawas kong binto na ako'y gidanga para nimo. Wala doy, ngano naghago pa bagyo ka? Wa lang unta to. Ay, sige lang gud pader gud. Para naasab kay panagag sa virus ba gawas pag-ampo. Nagtake bang kog vitamin C kada adlaw noy. Pero lahi gyud ang presko pader. Sige. Ibili lang diha noy og pauli na. Ako ra nang kuhaon. Muli kay lang tang magatubang. Salamat kayo. Sige pader. Ako lang ning ibilin ang basket ri ha. Sige noy, salamat kayo ha. Ignasab si ng milagring salamat. Salamat kayo.
basket. Di lang yung kumulakaw hangtod iyan ng kuhaon. Di tingalig doon na niya ilayang mukuha. Na magpasalipod lang ko din eh. Nakalakaw ng tingal rin ni Piping. Manaog na ko. Ako nang kuha ng ingida ng mga prutas. Kaikog na bayan ako niya. Ilang duhanin ng milagring. Ayaw sila pasagdi Ginoo. Hatagi sila kabaskog sa panglawas. Padalipti sila. Gikan ining gikadlukan karon nga virus nga naghamok sa tibuok kalibutan. Nisuol magkalit akong tiyan. Musiyaro na ako. Mingawa eh. Murag ako ra may nagtikaw-tikaw. Ay, kaluoy sa simbahan. Perting mingawa sa plaza. Nakaitaw sa sud, no? Ngayon na bagas, Kuya Piping? Wala tingali kay wala may misa. Sa kumbinto ka. Nakas, Father? Ato ko sa kumbinto, bi? Wa pa manggid mo abli ang pultahan sa kumbinto. Wa pa manggid kuhaan ni Pader nga kung gibiling nga basket. Tawag ka na ko sabi. Uy, oop na mula ni kong cellphone. Wa na madinin akong ma-charge. Maguwat lang yun ko. Bantayan lang yun ako ang basket. Ganito pabumbo ang ukuha no na malabayan yun ako bato. Sirado yung kumbinto da. Naka si Father sa taas, no? Maikob mo sa kong manawag, eh. Murag, wa mo ko'y angay nga manawag niya para lang mangmusta. Uy, hala. Unsa man ang naa sa gawa sa pultahan sa kumbinto? Basket? Unsa man kay soda na? Kinsa man ang basket? Nganong naa man na diha? Akong tanaw. Askag bata suda na sa ug gibilin sa way po angod nga inahan. Pero kinsa mo sad ang way po angod nga inahan ang mabuhat ini? Patay. Askag anak na ni Father, no? Ni takulba. Ayay, ang sipat nga lulong ay. Baya, naginahinay pagpaingos basket. Nagpalingi pang kanahan. Bibi. Di, mamili ko rin bato din, ibe. Kini bato ay. Igo, gini, buhagtok, gini niya kung kuhao na niya basket. Dili bata. Uy. Mga prutas mo day sud ining basket. Abi na kong bata da. Pero kinsa mo kay nagbutang ini din he? Para tingali ni Father. Ang kanahan ay pinatutok-tutok pas basket. Uy, na. Nagpalingi-lingi pa. Murag may daot ang plano ay. Suway punit ng basket. Hagtok lagi ganaroon mo. Agtang aning bato lulunga ka. Suway ganoon. Nanakoy idea.
Sangpito na ko sa father. Akong ingnon nga naay nagpahatag niya ining mga prutas. Mao. Sige, alsahon ko na ni basket. Oh! Uy! Father! Father! Ginoo ko, si Pader ang hagtok. Sa may kubuhato na ni, muduol ko. Muangkon ko nga ako'y namato. Wala nagkasanay noong kong Pader. Yabag ka gyud bisag unsaon, Ping. Taon sang padre, oy. Wa ka hato maigo sa mata. Wa ka hato magrabihi, Piping. Ambot lang, Gring. Ambot. Okay na, father. Okay na. Natarong na akong butang ang bandage. Pwede naman di ko manars, father, no? Salamat, Lulong. Ikaw yun ang akong angel ng adlaw na. Pero kung wapatulang ko palakwa na yung sinipiping, kamuuntang duha. Si Kuya Piping, father? Oh, iya man ang mga prutas. Nanawag mong siya nako. Pero ako lang gipabili niya kay likay lalagitang mag-atubang rong panahon na. Pero ikaw, niya, nag-atubang yun ako. Okay na, father, ay. Nagmas ng duha. Dili unta maayong manghingilin, pero hingin lang talang yuga kay di naman lagi ron maayo nga mag-atubangay. Aw, magtalik din na ito, father. Si Awa gini mo eh. Tod, sa di ka pamulakaw, pagkuha na sa basket, di na mahurot na ko eh. Ayun na, father, eh. Kang Kuya Piping na ba day na? Para imuha na gina. Hala. Oh, gano, Lolo? Haska. Father, no? Haskang. Haskang unsa? Haskang si Kuya Piping tong namato, no? Ha? Imo mo ka siyang gipalakaw. Wa tingal ito siya nilakaw. Nitago na to. Unsa? Na, nitago na to, father. Gibantayan niya ang basket hangtod nga imong kuhaon. Unya kay niabot man ko. Nagtuo tingali siya nga akong gawaton ang basket, maong gibato ko, pero ikaw ang naigo. Kinuo ko. Lakaw dito, oy. Balik ka. Tingalig na buta na tos padre. Grabe sa nimo, Ping. Ay, kuyawan mo sa tanimo. Dako gud ka hatong bato nga imong gilabay, Ping. Aw, di sagol kay dako god, dako lang. Balik ka lagi dito. Klarohag unsay kahimtang ni padre. Tingalig na igo ang agtang ato niya, naghemorrhage to. Tingalig mamatay tos padre, Ping. Simba ko kada gringoy. Nagkurong na raba ko dere, ha? Wa na raba ko mahibaw kung sa ibaton ko. Binak kahihon na raba ko sa kakuyaw dere, gring. Kaihion? Kaihion nga nakaihi naman ka? Maunay nahitabo, sis. May gani, di lawom ang samad o naara sa kilid sa kilay ni father. Hala, no? Kuya, watog ang mata gyud ni father ang naigo sa. Mulang. O wa gid ko'y laing suspect, sis. Si Kuya Piping ra gyud.